Ang bukata buyag ni Dalton, uy. Bukata silas, BM. Bukata silas. Adi in my left, gikas California, tabok sa Alicia. So, ang matisudlay guys, atong gamiton is kamot lang po ang napita. So, atong nakita no, nagtintagatas no. Karabi jug, utitod. Okay na guys, basta na utitod, basta di lang tamahilo po ba. Napita guys, atong nakita ng ngit-ngit kaayo. So, ang napita guys, nagpaabot ko ni Gilbert, kaya man itong sakdan si Ja. Ang motor, dili si Ja. Time check ana guys, is 4 AM na jud po. Kaya man nakatakarong panoramic. So, mutry ta guys, og unsay nindot sa panoramic. So, samtang naghuot-huot ko ni Gilbert guys, atong nakita, nga wala tayo nakita. Kaya of course, ngit-ngit ba itong camera is iPhone, na na. So, of course, dapat BSP tan. Magdata og water kaya abot mo kalkat betag mga mountain utong dapita imbes kaya namin sa gasolinahan guys na namin mabuhay dapit ni balik ang kauban kaya nakalimtag yung pitaka mao na ka excited mo sila guys kaya kalkat og panoramic kintahay pod tungod sa excited na ibig mga pitaka na unsa na itong ibayad ni dapita atong itlog ningon ko na hala balik ka dito kay wala ba tay kabayad ra jud wala ang kwarta din dapita in town kani guys no siguro sugot ning motora laban ra gihapon na ay suga pero hini-hini ra pud siya pero maning kamot mi guys kay makaabot dito sa tuang destination kina si Ate Florami na si Kuya Dwight sayang pod kaayo nga tuang collaboration o maka-picture tanija pila ba jud katuig ka picture ni Kuya Dwight ni kuan ni Ate Florami mao nang pagkataon-taon ng video na pagod guys na nabalaka ko kay na may series kabalo ka series ganyan pambansang ligis na of the day kung maligsan ka balikan ka kaog baka unja ang pasalamat sa Ginoo guys kay safe kita pagbiyahe sa pagpadong dito sa panoramic so abot ta karon for this video so atong gisyo nga atong agtang na pud ni dapita grabe jud atong agtang sino pagkaayos bolbol Ginoo ko pagkataon guys ni saka na kaog banana char ang ilang entrance guys is affordable la kaayo 30 pesos ra per head and then ang ato ang bayad sa ato ang mga tour guide is 300 pesos only kaog lili charla pagsaka sa panoramic of course anhin nato makita nga atong mga vlogger for today's video usa-usahay ng video pero of course ang atong ilong for today's video nagsinaw-sinaw na nanda ako nagsamot ang ilong pero tinghangata pud uy nga magsaka tas panoramic uy ato ang unang-una guys bitang panoramic is dali ra kat-katon ana alam pero in the personal and the pure na jud grabe to ning kat-kat mo ra jud kag imong ilong ni na mapuy Ginoo ko pero guys ani ato nakita nung ato ang naong is natural la murag ko wa kapuya pero nilapita guys kay kapoy na jud pud ko uy pero maning kamot kay sa atong vlog kay nagsaka sa baba ato makita si Kuya Dwight ko how many years sa jud pud ko nga magampo nga makita sa personal ni Kuya Dwight mo nang naning kamot kog kat-kat pud uy kabalo mo guys nagkat-kat sa panoramic grabe nindot jud pud ka adto kay imong kakapoy mawa jud pud kay every lakang nimo na jud mga hinlo nga area so adto mo magkuan magpahuway magvideo magpa-picture so ang tour guide pod is usab purpose sa tour guide of course atong sugo-sugoon po pa-picture ang dapita pwede rin mo sa ituklod char lang ang mga tour guide pod diri dapita guys is mga taga Alicia ra pod so bawal di usa manawat sila og taga laing area so Alicia ra pod ilang gidawat 50 sila kabuok siguro pod unja ato nakita guys ni una ko sa mga kauban kay pertijong langayana ningon na sila nga unsa ko ni sekreto na ako of course kaliwat may wak-wak char lang oy joke ra basin mo tumugos sa kaliwat wak-wak hari jud ko wak-wak kaliwat Ginoo ko guys ato nakita nga landong jud pud kaadyo kay nganong uwan magud pud ni dapita good so anak nindot jud sa panoramic kasi mukat-kat ka kanang init pud kay lami kay ang imong cellphone og camera mo attract sa sun yes sakto ka sun mas lami jud init guys kay nganong imong camera kanindot kay tan-awon pero napasalamat sa Ginoo guys kay wala may abti og uwan din dapita kung giabtan pa pagsaka mura jud mga piso nga way inahan pagkuman guys na kita makuminhinlo nagflex na pud nang ato lang okay mamiligo dili pud lim guys uy nga maligo og kadlawon kay tugnaw jud pud kaadyo ikaw ko ni paligo og kadlawon Ginoo ko di ba mura jud piso jud nga way inahan gyud mura ni tinuod unsa guys ato nakita guys nga usahay na jud mig video and dapita kay perting kapuya na kaadyo di man ka by step video na step video na sad pero ato makita diri ag kanang kuan something yet nga murag damdam makita diri guys ang down sa kambug sa San Pascual nagpasalamat ko sa tour guide guys kay every ask question mo tubag jud pud siya mo na isa na kanindot sa mga tour guide yung dapita kay karabi jud ka energetic mo tubag bisig kapoy na you know guys nag-ask jud ko og karos ajud na trending ning panoramic pag 2018 dai ko no ako lang makita din jud guys ang kanang kuan kung karos na discover kung karos ana tukod jud ang pure nga panoramic kung karos ang tuiga ana ang dapita guys jud pangaut kay perti dun katulas sa tuong uuy pero ang dapita guys humana abot na ta sa to ang final destination di pa ato nakita guys na lang punta sa likuran daghang mga nanaka kaog baka charla kana guys anha ang nindot kaayo nga view anha ta mo sa ka later inagsaka nindot sa imong kauban ituklod lang jud po charla Hi guys, nandito diri guys si Ana Rose na Viper na ini siya di ay what ka mga Viper di ay ni ka mga Viper di sa babaw oh my god
Unja, pagkatotood guys, of course, ato nakita na si Kuya Dwight. Si Kuya Dwight guys, banan ni Ate Florin Buholana. So, isa po din sa kanang na tour guide po yung dapita sa panoramik. Of course, ato na pa shout out. Salamat Kuya Dwight. Kita itong how many years jud nagkita na jud mi. Ginoo ko in person na. Mura jud check ako rin ni Ate Florin mura sa agta kuno. Ayaya. Agta daw ka sa dirang agta pero nahalin na mo siya nimo. Kaugkog mo. Charla. Pagkaman ang video o picture ni Kuya Dwight, of course, nanaka na mi. And dapita ang ato ang final destination. Of course, ato makita sa likuran nga perti June induta. Sama sa akong tapad. Ay! O diba? Mani ang final destination ng sa panoramik atong makita tanan ang mga view diri exit sa nakaputi. Ay, lawas ra ako, char. Kunja kana matay entrance na apo tay exit and napita pag gumay picture guys ng exit na ang mga tao diri napita. Alam diri mga live guys natay entrance na to exit. Alang man ita manguli ng napita ang tanan magpuyo. Manguli na mga tao nagdadali nagambak in town kay aguwan, Ginoo ko bundak daon sa budi. Alin napita guys ta balaka ko nagdadali kog lakaw kay basin na balaka ko basin mabundak aguwang kusog ba unsa atong mga cellphone, mga gadgets, mga basa ug Ginoo ko. Ladyo patong lakon Ginoo ko man magpaspasta ka man taligsik tudo ng napita. Bisan taligsik video ra gihapon uwan ra ka Pinoy mi ang napita. Kaong lata. Time pong kaadto guys bang dito maka video ng napita kay of course one time in a lifetime na pud ni. Basin po nagplano mi mamalik mi napita pero magdanamig 10. Magdanamig lechon baboy, kape, murag ato na mi puyos babaw naman pud. No, hala ato ning basahon o ato man ang kanjud sa panoramik basa ninjo ug kabasa pud mo. Kung guys pag abot sa lingkuranan sa purok nagpahuway man mi nakita kog iro hoy Ginoo ko. Naglibog ka og contact lens ba ni or zombie nga iro. Kay murag duha man ka kuan mata. Ingon ko ati unsa ni contact lens na si Za adi dai kuno sakit dai ko process iro dai na nga iro. Kabalo ko tour guide di sa una ba nahimong iro. Char lang. Pag gumaan guys ang exit namin hapit mi Ate Floramik kay magpa-shout out pud mi kay mangungusta mi Ate Floramik kung kumusta na si Za og okay pa ba si Za. Pagkita na ko huy perting ko pa man tambro hoy. Mura magway anak. Ingon si Za hami si kagnaong res. Asi hami sa karang highway o tuki barugan. Grabe jud baka pahinamay sa Ate Floramik Ginoo ko. Imbes imong kasing kasi ni take off ni bukhad. Kay grabe pud makakuan siya maka-explain ug maka-elaborate ug maka-motivate sa imong kagalingon. So 5 years na po diay guys nga nagkita mig balik for today's video. So 2018 way back 2020 da ito nag-collab mi. So karon nagkita mig balik. So thankful pud ko kaajo kay nagkita mig balik kay mura na jud mi danig mga kuan igsuon din napita singisi. Ang napita singisi ra ko pero o kasabot sa pagnulti. Grabe si Ate Floramik guys makakuha og mga idea bitaw mga catchy ditso ug usay mga istorya niya gawas ditso. Kabalo mo guys Ate Floramik po salamat ko dako kaajo kay tungod pud di na monetize ko sa akong YouTube. Na monetize nga wa joy swilo-swildo Ginoo ko. Mao nang tan-aw mo sa akong mga video. Charang aw pag gumanang uli na karabig buhok ang napita. So before mag-end ng video, ako na pasalamat sa natan ako for this video. So wala pa ka na-follow sa Facebook page, follow na para magrasyahan mo sa Ginoo. Okay? Next time pag helmet mo Ginoo ko basi kanin mong upaw nga buhok, mahimo jud nang upaw kina upawan jud kaajo. Og marto guys, salamat. Bye-bye. Amping kanunay.